Lain-laing sugyot ang mitumaw karon aron makontrolar ug mapaundang ang vandalismo sa kadalanan sama sa Mandaue City. Usa na niini ang sugyot aron mapatrace kung kinsa ang mamalit og spray paint ug para asa kini gamiton. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa pagpangandam alang sa ASEAN Summit hosting, nakasugat og dakong hagit ang Mandaue paglimpyo sa kadalanan. Labi na sa ubang dapit nga gipang pamintala na unta apan gibalikan o gi-vandalize gihapon. Niadtong Lunes, sa pag-atubang niya sa konseho, usasab kini sa nahisgutan sa City Director sa Mandaue City Police. Mihatag sila og sugyot aron makatabang pagsumpo sa vandalismo. Usa niini ang pagpamonitor sa pagpamaligya og spray paint. Nga kung pwede, mohimo og buyer verification ug pagpresentar sa ID sa mga mamalit. Anybody can buy spray paint from any store, even in the market, readily available man siya. Hindi naman bawal, but you just need to know kung kisa nang palit. Sa usa ka hardware sa may barangay Gizo, nasusi namo, may mga baligya silang daghang klase sa spray paint. Aminado ang tagatindahan, sila gani na biktima sa vandalismo sa ilang roll-up door ug sa mga lugar palibot nila nga gihugaw-hugawan. Pwede ra. Pwede rin na ipicturan para matrace gina to. Kaya ka naman dahil. Kay basta hindi gamiton na sa laing kuan. Kumaagi ba? Kung maimplementar kining suggestion sa kapulisan ug mapatuman pinaagi sa ordinansa, gikinahanglan na unya ang himuon ang pagpanglista gikan ni mga tindahan sama ni atong gibarugan karon, ilista kung kinsa ang mamalit sa mga spray paint ilang mga produkto para sab nga ma-monitor labi na kung dunay mga kabatan-unan nga mamalit unya niini. Giklaro hinuon sa mga opisyales, dili bawal ang spray paint o gamit gihapon sa lain-laing katuyuan. Tun-an pa sa syudad ang plano o gikinahanglan bang iamendar ang city ordinance. These are products of kanang mga waylingaw nga mga batanon, no? Ato silang tagaan sa kining proper kining education on how to deal with that. Ang kwano is we don't want to ato silang pandakpon, no? But we just want to let them know what is proper. Bisan si Mayor Jongki Uwano, una nang namahayag, nagplano siya nga mogamit sa iyang personal nga pondo para sa mga makasubmit og video sa mga tao nga nagbandalismo. Kinahanglan gyud nga naay mga tao sa community nga willing mo report ba. Mo na ang gikinahanglan doon, vigilant sa community nga muon bitaw sila nga part ko sa kalimpyo sa among lugar o kalinaw, so I should participate. How? By reporting those who violate. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.